May ngadlaw kaninyong tanan nga mga suking ti paminaw nining handumanan so sa kaawit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jemuel. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Victims of Love. I love you, LB. Jemuel, Muna itinuod, V. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Jemuel, sorry ha. Pero dili pa ko ganahan mo sud ng uyab-uyab ko. Nga naman. Dili ko ganahan nga na imo control sa akong mga lihok. Dili ko ganahan nga na imagbuot na ako. LV. Anak ra man ang mga babae, bay. Padili-dili ba? Bisag kasugto nun, ha? Bay, Ako pa nimo, no? Ayaw naglungi si Elvi. Sugto na lagi ka, anak. Oh, Jemuel, niya naman palagi ka sa amo. Unsa di mo tuyo? maurag hapon, V. Nagpaabot ng mong sugton. Jemuel, Maluhoy taon ka na ako, V. Sugtan na taon ko. tininuod ka ng imuha diri nako, well. Dili may tabong manguyab ko ni mo, V. Kung ako mahigugma ni mo. Mao nga sugtan ni taon ko. Naluoy man ko nga nagkunahon na ni mo, eh. Sige na lang, eh. O, sige na lang, uy. Uyab na ta. Oh, Jemuel, uyab na ta. Uy, yes! Oh, salamat, LV. Oh, ha? Di na nabitaw tika, sugto na lagi kang Elvi. Lipay kay ko, bay. Nagisugot kong LV. Oh, anak yun, lipay yun. Ya, good luck sa inyong relasyon. Salamat, bay. Uy, uyab na day mong LV, Jemuel. O, ma. Na, wala ba ko makauyon na ng bayhana da? Ha? Nga naman, ma. Basta kay dili ko ganahan anak niya. Dili ka sa likan og tagway. Ma. Naglibog mo ka ng mama, eh. Saan kayo nakita niya ni LV? Anong dili man sa ganahan? Bahala na, og. Huwag magustuhin ni si LV ni mama. Dili siya makabuot na ko. Di siya makabuot sa among relasyon. Kay mahal na ko si LV. Dali argis panahon sa? Walang hibaw, eh. Unong na malitag kabuan. So, kada nagkawiyab. Maog yun. Mura lang ugwa. Ugma ba? Domingo man. Manglag ka na. Asam ta laag? Abi sa kasa lang good. May nang magtagbaw ta og laag mintras uyab pa ta. Kay kung maminyo na niya ta, maglisod taglaag. Mausad. Oh, sige. Happy na lang ako din sa amo ugma. Usaman, nalingaw ra ka sa atong pagpanuroy. Nalingaw ka ayo, uy. Nyaan sa man, mamauli na lang ta kay basig magabian ta. Ikapoy man ko eh. Mamaway sa ta. Asam ta mamahoy? Mangita lang tawag atong kapunduhan. Sa iyo pa man bitaw. Oh, sige. Di ka mo paway? Diri lang sa ako sa bangko. Mag-Facebook lang ko. Ikaw ba? Mura magkaugdili uyab eh. Dali na tupad na ako ba? Maghinda taluha. Jemuel. Ay lagog kadlok na ako. Good kay uyab na biyata. Jemuel. Naigugma ka na ako, di ba? Naibaw ka naman tingali kung nung sa'yo buhato sa maraguyab. Pero Jemuel, dili pa ko antam. Mahadlo ko. Usa may imong kadlukan. Mamabtuson niya ko. Aw, kung mamablos ka, may magminyo ta. Basta ko. O lagi. Lagi. Dadali na ba? Kung pinakikunan rin nga magkakusta ka. Hmm? Ay, LB. Agoy, buwak din ang pakwan, bay. Kuha agad ba? Ya, sabay gibati ni mo ron nga nakuha na nimo ang babay nga pinangga kini mo, si Elvi. Isabot ka kong gugma niya ba? Karon nga may nahitabunan na mo.
Jamal, maayo ka nakikita dayon ka na ako. Sa mong tuyo nga ni-message magkaog galit na ko. Jamal, mabdus ko. Tinuod? O, lagi. Nalipay ka nga mabdus ko. O siyempre, kay may mo na niya kong amahan. O, niyon sa may plano ni Moron. Nga mabdus naman ko. Magtipon na lang ta. Ha? Magtipa lang una ta. Unya lang ta magpakasal kung magkatigom-tigom sa ko. Sa pagkakaroon, ang imo ng pagpanganak mo atong atimanon. Sige. Dong! Dong Jamal! Day! Nasa ka? Sakit din ako tiyan, Dong! Oh, ha? Uy! Dong! Musik mga anak na ka, day! Dong! Dada taga sa ospital! Walang ibaw isa. Tulo na kabuk nga itong anak. Maugyo, Dong. Mura lang ginuguha. Pasensya na ka, day, ha? Hantod ka ron, wapagit ka papakasli. Okay ra, Dong, uy. Ang importante nga nakasinabot ta. O pinangga ko ni mo. Salamat, day. Dali aras panahon, uy. Dagko naman nga itong mga anak. Maugyod. Ang kamagwangan, high school na. Huwag nga itong kamanghuran, grade 4 na. Ayon taog atos lang mapahuman ng eskwela, day. Maningkamot lang kita, Dong. Nga mahatagan na to sila umaayong ugma. Bay, mayo kini ka. Ano naman, bay? Ikaw lang rin na sa usa ka delivery truck, bay. Kay kuwang tag-driver. Oh, asam day dabira na. Away na, uy. Nangita og laing kuan, kadriban kay kapuyan siya nining trabaho nga. Tagsara makauli sa ila. Oh, sige, sige. Huwag problema. Ako'y dana. Nga sa ato pa. Pag sanang di ka mauli din sa ato, Dong. Muragana, giday. Sa usa ka semana, kausa lang tingali kung mupauli din sa ako. Mao nga, ikaw lang unay bahala sa itong mga anak, ha? Okay, sige, Dong. May problema na. Basta amping lang pirmi sa imong biyahe, ha? O, day. Ay, salamat din taon. Kay makaulit na yung sa amo. Ay, gilingaw na ito kay kus kong pamilya. Na si Papa. Let's go, papi. Yes, pa. Ako sa pa. Uy, ka mga buutan. Kumusta naman mo din ha? Wa mo magpabadong ni mama ninyo? Wa poy. Putan kay min. Tinoday? Wa ni magpabadlong yung mga anak? Wa, gid, Dong. Mga buutan kining atong mga anak. Wow, huwag na ganahan ako. Sige lang, sa sunod na kong uli, may regalo mo na ako. Yes! Ganun, Papa! Noon sa ni Sylvie, nagsige mo ni katawa nga, nagatubang sa cellphone. Day, di pa ka matog? O na lang, Dong. Dali nga kung tanaw ni salida sa akong cellphone, God. Sige, kay musayo para ba kong biyahe ugma? So, murag nabugnaw si Elvin mo? Oo, bay. Mura naman sinusab. Ay, hindi kinamalikayan, bay. Kay, kung ko, taas-taas naman ko ang inyong edad. O, usasab, nalingaw at tingali na siya sa cellphone. Diba? Nabay, daghang mga makalingaw ron sa cellphone. Video, unsa pa diha. Basin tingali, bay. Sige lang. Kini nga, palingkamot lang yun. Nga makauli ka sa inyo. Bisag, kaduha sa kasimana. Oo, bay. Malipay gano'n si Elvie nga niulit na ko. Ug may dapat yung kong regalo para niya ug sa mga bata. Doon ko sa amo. May
kinuli ka pa. Nga naman mo? Anong nanghilak man mo? Wala si mama pa. Ha? O siya walas mama ninyo? Kaya mo rin yung inahan? Namin siya ikasulti sa cellphone pa. Kung kakaon, nilakaw siya. Usa! Kung kamong nakitaan nga, may kuyog siya lalaki. Pero wami makaila pa. Kung mo na, gibiyaan na ta sa inyong inahan? Elvie, nga nung imo manitibuhat na mo. Nga naman! Hearts have been to battle. Wa ko magdahom nga luyos akong pagpaningkamot o pagpangga ni Elvie. Iya ba day kong buwagan, iyang luiban. Kani mo Elvie, kung namati ka man karon, ni ako day, nagpaabot si mo pagtalik. Di nilang kutob, ug dakinig salamat sa pagkagad na kong tampo. More power sa Armin. Ang kaagi ni Jemuel nga taga Glan, Sarangani Province, uban sa awit ngayang gipangayo, awit kanagalahan, Victims of Love.